Mga pagpamusil sa Barangay Inayawan, dakbayan sa Sugbo, gika-alarma. Mga pulis, ipangkatap. Si Maris Puyo sa report. Mga pulis sa syudad sa Sugbo ipangkatap sa Barangay Inayawan human gika-alarma ang mga insidente sa pagpamusil. Base sa record sa City Command Control Center, moabot sa 16 ka mga tao ang nangamatay gikan sa 20 ka mga pagpamusil sukad niadtong Enero sa miaging tuig hangtod sa Marso ning tuiga. Apan sa record sa Homicide Section sa Cebu City Police Office, niabot sa 34 ang natala nila nga mga kaso, diin 20 niini ang nagpabiling wala na sulbad. Matod ni Konsehal Dave Tumula, kinsa pangu sa Peace and Order Program sa syudad, na sayrang sagad sa mga insidente adunay kalambigitan sa drugas ug illegal gambling. Si CCPO Officer in Charge Senior Superintendent Conrad Capa nipasalig nga magpadala sila og mga pulis ug sugdan nila ang mga manhunt operations. Matod ni Konsehal Tumulak, magpabili ng mga kapulisan sa Barangay Inayawan hangtod mabalik ang kalinaw sa lugar. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.